Kita ada kwartas yung bulsa. Tama? Daw, kita daw ko. Ha? Sana all. Ano kwarta? O ka, please, sure mo na yung kwarta. Sige, sige ro nga bro, gato kate. Usa mo ro adlaw ate. Usa mo ro pitsa, 13 no, January 13. Usa mo ron? Ha? Di, usa mo ron, kisa mo ron, di, kano sa mo to imong birthday? Ha? Hay Mayo pa. Imo mo ron birthday. Di ba birthday ron nimo ron? January 13. Niya unsa may hikayon? Sa imong birthday. Nakay kwarta diha. Awa kay kwarta? Bisag piso, wa kay kwarta diha. Ha? Tudahan imong tingog. Di ba birthday maron nimo unsa may hikayon sa imong birthday nga birthday maron nimo? Maghikay tag birthday nimo. Nakay kwarta diha. Tanawa daw, basig na kay kwarta. Bidaw. Sige daw. Probuya ko eh. Kung sabay sudan mo karon to. Kita ada kwartas yung bulsa. Haman. Sag naaga na kwarta siya kay kuot mo kasi mong bulsa. Bidaw. Kita daw ko. Ha? Ano kwarta? O ka, please, sure mo na yung kwarta. Kato na yung gihatag ni mga 200, ay mo dito. I-deposito. I-deposito sa imong bank book ba, ang imong 200. Unsa may ato hikayon ron na tester sa imong birthday? Ha? Isda lang. Didi ka ganang pansit. Pansit, magpansit ah. Ha? Ganahan kag pansit kay magpansit taon niya. Oh, sige. Unsa ro adlaw ah? Birthday nimo? Tuda po na imong tingog ko, muro magpinugnan ang imong tingog atis diroy. Murag pinugnan po na imong tingog ba? Pangabli po ning imong balay. Kay perting nita. No? Happy birthday. Pila na may imong edad? Hay, 20 pa. Agoy, ginoo ko. 20 pa imong edad ron? O bata pa day ka? Sus, ginoo ko. Wa, pag giday ka kuan day kahinomdom mo pila imong edad? Kapitan naman ka siguro mas kwenta te. Oo. Di ba? Murag mo 50 naman siguro imong edad. Oh, tiguang na day ka? Oh, tiguang na taon. Hala, sige. Happy birthday! Ay, si Katog diya. Ha? Ay, si Katog. Hala, maghikay taon niya, magpansit taon niya. No? Pansit niya. Basta magpansit taon niya hapon. No? Okay. Happy birthday! Kung sa may imong istorya sa imong birthday, imong wish sa imong birthday, sa may imong wish ba sa imong birthday, sige daw. Sige, wish nimo, wish. Oh, sa may imong kuha nimo, pambit sa imong birthday, sa may ikasulti nimo sa imong birthday ron. Daghan. Daghan unsa man? Karos. O di ba imong kuan ba nga diwa day kay pangayon sa Ginoo sa karon nga birthday maron nimo. Sa may pangayon nimo sa Ginoo. Di ko po. Maadyo gyapon unsa may kamaadyo? Sa may kuan nimo iampo sa Ginoo kay birthday maron nimo. Kaya na ako. Ha? Daghan. Uy, wa good di ay pa ay. Karos. Karot sa may no. Ah, sige.